isip Gospel of Mercy. Karon ginapit kita sa pagtanaw sa pinay mahitungod sa Maayong Samarianon o na parable tungod sa Samaritan sa duha ka pangagi. Ang literal ug ang allegorical. Sa literal na paglantaw, gitawag kita sa pagtanaw sa kaluoy isip usa ka awhanon nga hiyas. Samtang sa allegorical na pagtanaw, atong makita ang kaluoy isip Diyos nun na hiyas. Nang mo'y magbiya ka nato, aron mapatuol kita kanan sa tawag sa Diyos at kanan. Labubo na. Sa literal na paglantaw, ang literal sa ingay sa Maayong Samarianon naghisgot sa pipila ka mga kamuuran may tungod sa katilingban kung sa katawhan ang tuntarod inuod gihapon. Diyan Lagi tayo ninyo. kita na